Mads, mausap gid ng tao no? Nganong kaingon man ka, Mads? Alangan katong anak ni Maria Badlongon kato sa una, karon pulis na. Mao ba, Mads? Oo, kana ng bataang naghukas diaw kanang gisablay yan sa nina siyang abaga. Mo eskwela ra ng bata sa una mangawat og ballpen sa iyang mga classmate. Unya nausab siya, Mads. Oh, nausab oy. Sa una mangawat og ballpen, karon mangawat ta siya og manok. Oy, nawad-an ba mig manok, Mads? Habasin mao nang bataang kakawat. Siguro mo kada te. Ikaw may kawat ang manok dere. Sus gadahon pa ko gipangkaon nagsigbin. Mao ning balaya dong. Ano ni malaya baligya te? Ah. Kila itong baligya te? 300,000 ni dong. 100,000? Ah. Mahal ba ang materyales ko magtukod og balay? Pero ang problema dong katauan ni ganing balaya dong. Ha? Dapit sa CR na magtindog white lady. Nay magtindog sa white lady dapit sa CR. Una taga alas 3 daw magtindog. Mga alas 3? Mga alas 3 daw. Buntag ugad lang. Taga alas 3 gyud. Nga mudayon niya po kapalit dong. Ay pangyuan ko nito kinaam na magtindog sa white lady. Ay, Ang sige hangyo na kung tag-iya. oh bisan 250 lang. Ang sige ako tong Ah, ingnon. sige sige. Bayan ako karon. Nga sure man ka ka. Kira. Ang sige direta. Ayo. Ay te, may adlaw. Dong mga adlaw nya wala rin nagparandam nimo dong. Naali kite. Nanaagid no. Oh, taga alas 3 gud siya magpa. Wala na po ka nahadlok dong. Sige siya pakita. Naadyo siya. Karon siya sa CR kay alas 3 biyaran oh. Suroy na. Ako na pakita ko na ta. Tawa dre oh. Tawa dre siya. Hala. Uy, naglingkod naman lagi ni. Oh, gitagaan lang po na akong bangko. Kaya kasi kira masig tindog. Basin barikuson. Aduh, gaya mo ganyan mo na abot, oy. Kaya pa ko kumantay sa mong chat ba. Ganyan na ako nagulat ni mo. Gaway mo mo asawa ka. Lagi kinahubog ko niya. Okay naman may karon. Siya ganang palit ani. Ah, siya nagpalit Kung ani. gihatag man niya ganina, mag-inom na ta. Ang sugur ta, imo na Sige, yun. ako na. Sige, kaya kuha po ng sunod ron. Hoy, unsa man, nalipong na ka diha? Unsa man, unsa nalipong? Ako may naghatag ng giinom ninyo. Gani, ikaw gani naghatag? Wala pa rin ka nalipong gid ay. Gibutangan ko naghilo. O sige, gibutangan naghilo. Para magbula-bula ng baba niyo duha. Wala pa mong kainom si pare pa man. Magbula-bula ng baba ng isa ron. Dira o. Sige, mo kainom ha. Hello, kinsa ne? Ay ma'am, nakay parcel ma'am. Ay, hatod lang dre sa balay dong. Programa mo iro diha ma'am. Wala man may iro dong. Ay pakuha lang ako dito sa kalsada ma'am, kay basin na iro ba. Ah, sige. Psst. Hoy, Rikmar. Hoy, psst. Mata sa debe kay sugoon te ka. Ano ma? Was tong pansel sa gawas be. Mahadlok man mosulod dre kinaadaw iro. Wala man to tay iro dre. Ama sa dapat Nalagi sa kasada ato dito ka kuha pitaka oh. Kuha niyo. Ibalik ang sukli ha. Ay, dagan mo to ma. Unsa? Yung dagan. Ano mo dagan man? Ano lang, pagpadulong lang ako siya, yung dagan nun. Abi akong tawagan eh. Sir. Ay ma'am, naman mo iro ma'am. Kasi iro nga akong anak may tagbo ni mo. Ay anak, ito ni mo mura mo vlog iro. Buang ko. Haba siya ron. Hoy, Rikmar, pagpaya. Unsa may buhaton ako ani? Wala mo ka na, boss. Ning ambak mo kural. Ha? Ning ambak ko sa kural ba nya mosulod ba ka ko balik or dili? Ay, balik sunod eh. Di na kong balik. Ako sa una, maambak mo ko sa una. Oh, maambak ko sa una. Mag-ambak na ko sa kural. Dua computer sa gawas. Hindi na kong balik sulod. Di na kong balik ko sulod. Di man sila kabuot mo, kay mo man kinabuhi. Gani ako ang kinabuhi. Ano balik sulod? Hala, murag sila na bagi pangita na ko nila. Tago dito ka. Kanang balay, amo-ama ng balay. Tago dito sulod. Kanang balaya? Abli man to. Sure ka? Ako'y bahala nila. Oh sige, matal ako. Boss, kabantay ka tao din agi boss. Sir? Ning ambak mo to. Kabantay ka rin dagan re. Sir, dili nyo pugson ang tao, sir. Kung dili siya gusto mo eskwela, sir. Unsa mo eskwela nga buang man to? Nga? Buang to, may ambak to sa mental. Buang to? Oh, gikan to sa mental. Kabuang. Katok to, gisunog nila ilang balay. Sunog ilang balay. Oh, haman to ron, kinagdala na batok lighter. Man siya ng dagan day. Pistol na ba ito sa balay? Ginabdaba na tong balay niyo ron. Dong, pwede magpatabang nimo dong. Psst, dong. Eh? Magpatabang unta ko ba? Oo. Unsa man te? Kanang magtukod mong og drugstore ba kanang pharmacy. Ay, pharmacist day ka te. O registered pharmacist nako. Kuwapo gyapon ang negosyo. Wala mong kukubaloon sa akong ipangalan dong. Uy, naglibog pa ko. I-combine na lang pangalan nimo sa imong bana. I-combine? Ano sa pangalan nimo? Ilina. Elena. Imong bana? Galileo. Galileo. Oh. Elena Galileo. Illegal drugstore. Mura maglain paminahon dong. Ha? Oo no. Lain Lain oy. man illegal drugs. Lain gyud. Gani ba si madakpan ta Na may ba? mga anak. Naa. Pila? Duha. Oh, sakto. Kasi mga pangalan. Pangalan sa isa, Jackie. Jackie og Kulin. Kulin. Oh, Jack. Lain pa man. Lain dahil gyapon. Naon saon man eh. Ako ano pangan? Kasi mo pangan di man ka na mo anak. Di, okay ra. Ampo na lang ko ninyo. Na dili mi mura man kag naugari ka adik. Kabalo ko sa mga trabaho unti ka na mga magluto, maglaba. Na basin suyo para nimo among balay dili Dili mi. ko na ti oy. Na mura jud kag naugari ka adik dong dili jud mi. Ampo na lang ko te. Sige Na ate. dili mi dong oy. Ah, nanawag pa dyan si mama eh. Ma, Asa man karikpar? nagtrabaho ko ma. Unsa? Nagtrabaho. Asa man ka nagtrabaho? Ako sa bangko.
Sa bangko ka nagtrabaho, nadawat eh kanina nga bugo makikagmat. Maunya balik taw kami kay masayop ko dre, pwede ba ako mapriso? Lagi kay mga kwarta ra ba imong gipangkuptan Oh, diha. gani. Sige balik lang kung tawa. Balik lang tawa ko niya. Sige pagana. Oh, sige, sige. Sir, tara sir, sir. Banana na? O sir, nana diya tanan Sige. sir. Maram lagi gaan. Nana diya tanan Wala sir. tanang kwarta dre. O sir, libo-libo na sir. Tarong ka? Lagi sir, nana diya tanan sir. Bulakaw na ko, mudagan ko. Inig makalayo ko, ayaw na mo matawag pulis. Mutawa kayo magpulis, wala pa ko kalakaw. Balikan mo, itsahan mo granada O sir, dre. lagi sir. Ala itsahan na Kamu, dili lagi. kapang-apat na mo yan tanan. Uy. O dro ko bantay ka. Uy. Ngapa lang mo tawag tag pulis ron.